Hi guys, safety lang ay malakaw tayo sa kuan. Ay safety mo tayo yan. Nice. Natambo na. Wala naman. Sangat ba no? Hi, Joey! Hi. Morning God, nukla sa ta. Minta na to pag Domingo. Kahapon ay check ta, wala yung tubo. Oh my god, yung migas. Yung migas. Nagtaw ang liso sa? Nga naman. Gumigas? Saan mo gumigas ang liso? Oops. Ihan na itong tuan. Saan na tabi ko? Ay. Unis prot ng uso. Oh. Unis prot ng uso. Karo ba? Karo di. Palakay. Klaro na. Ni prot ang usa pero kanina wag tang tanan. Sana batan. Sayop ta guys, sayop ta. Nalay sayop sa. Kita og duha ka migo silang gidagit ang kuan. Gidagit nila ang liso. Oh my god, ano yung usa nga nakuha na yung tubo dire. Ni sprout. Mura na secondary. Ini mas 5 oras to sa second day. Bye bye.